Walay masinati nga krisis sa tubig sa Sugbo. Kini ang parehong gipaniguro sa Cebu Provincial Government ug sa Metropolitan Cebu Water District kun MCWD. Kininunot sa pagputol na sa kontrata tali sa Cebu Manila Water Development kun CMWD sugod ugma Disyembre 1. Sayranta ang detalye pinaagi ni ining report. Come to the rescue ang provincial government sa nag-ung-unta nga suliran sa supply sa tubig gumikan sa pag-terminate sa kontrata sa Cebu Manila Water Development kun CMWD, ang labing dako nga bulk water supplier sa Metro Cebu Water District kun MCWD. Sugod sa Disyembre 1, 7 ka mga LGUs ang maepektuhan ini nga naglakip sa Compostela, Liloan, Consolacion, Mandawi City, Lapu-Lapu City, Cordova ug ubang bahin sa dakbayan sa Sugbo. Apan may barog si Governor Gwen Garcia gamit ang General Welfare Clause aron mapugnan ang krisis sa tubig. Nahukman nila nga ang provincial government ang mopalit og tubig gikan sa CMWD ug sila na ang mobaligya nini ngadto sa MCWD sa susamad gihapon nga presyo. Nalagdaan na ang kasabutan tali sa Kapitolyo ug sa mga opisyal sa MCWD kinsa mihangop ug nagpasalamat sa intervention sa kagamhanang probinsyal. The province of Cebu comes in, deals directly with MCWD on a government to GOCC interaction and offer to purchase the water from CMWD at the same price and sell it to MCWD at the same price. And CMWD may thus continue to distribute water that is now being used, the 35 million liters of water daily. Thankful kami nga ni come in ang Cebu Provincial Government ani no kay dako gid unta ning impact sa among supply considering that CMWD is our biggest bulk water supplier. Gihatagan sa provincial government og duha ka buwan sa pagpangita og supplier hulip sa CMWD din mula na kini hangtod sa katapusang adlaw sa Enero sa sunod tuig. Mihatag usab sa ilang commitment ang MCWD nga makakita og water bulk supplier sa dili pa moabot ang gikinahanglang panahon. Gipaniguro nini ipasubay sa saktong proseso diin ipaagi gihapon sa bidding kung si kinsa ang makamit sa ilahang gilatid nga requirements ang ilang pilion. During aning 2 months nga magpalit mi og tubig from the Cebu Provincial Government, muhimo sad og bidding ang MCWD. Samtang nahupay ang kabalaka sa mga konsumidor sa MCWD diyang nasayran ang pagpanginlabot nga gihimo sa Kapitolyo. Sama nining usa ka water refilling business nga nagsalig sa ilahang panginabuhian sa tubig gikan sa MCWD. This will be a whammy for the island of Cebu, especially now that, well, like, since we are now the #1 province in the entire country, all eyes are on Cebu. So I protect that by terminating the contract. But if we had no other course of action, these LGUs will have no water. And remember, water is life. Ang mga yanong mulupyo usab, kumpiyansa nga dili sila mahubsan sa gikinahanglan nga tubig. Okay raman siya. May kabalaka nga basin o mapituan mo sa kanagwan? Wala. Dili man. Okay. Igor man sa yun ang kikuskun sa tubig sa MC. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.